Senior nga Naligsan-Patay. Atong sayron ang kinatibukang detalye kasama pinagi sa report ni Radyoman Biena Banos. DXDC Radyoman Yes, Radyoman Leo patay ang usa ka senior citizen nga lalaki sa dihang nalatayan sa wing van truck pasado las 9 taklas kabutagon Hunyo 2, 2026 sa Leon Garcia, Agdao din siyudad sa Davao. Base sa impormasyon nga nakalap nga naglata sa susamang linya ang wing van truck ug ang senior citizen nga sakay sa iyang bisikleta padulong sa northbound nga area apan nalatayan kini sa truck nga nagresulta sa naling kamatayon. Naseran nga sa karon ikuha na sa otoridad ang patayng lawas sa biktima. Diin sa karon ana sa lugar ang duha ka puyong sa sako nga bugas nga karga sa biktima sa dihang nahitabo ang insidente. Samtang pa rin karon nga gibistigahan sa Davao City Police Office ang naasayng disgrasya. Radyoman Leo. Alright, okay, salamat sa mga update, Radyoman Bien. Yes, kasama kauban si Radyoman Ryan Aligado kasama mo sa Matatag Serbisyo Publiko Radyoman Bien na Badasatak Araman. Tatak RMN